A preacher once said, once you depart from God's commandments, you are in a free fall. Sa imong pagsalikway sa mga kasuguan sa Dios, tablara nimong gihagbong ang imong kaugalingon. Mga igsuon, nganong importante man kaayo nga atong sundon ang mga kasuguan sa Dios. Ang atong mga pagbasa nining adlaw, magpahinumdum nato sa pipila ka mga mahinungdanong butang. Una, ang mga kasuguan maoy magdala kanato sa lugar nga giandam sa Dios. Diya sa unang pagbasa from the book of Deuteronomy chapter 4 verses 1 to 9. Si Moises nag-ingon, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini, aron kamo magpabiling buhi, ug makasulod, ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo. Ato masabtan mga igsuon dinhi sa libro sa Deuteronomio nga ang mga balaod gihatag sa Dios ngadto sa mga Israelita aron mahimo nilang gabay diya sa ilang paglawig padulong sa yutang gisaad o promised land. Ug para kanato karon, ang susamang mga balaod mauusay atong gabay diya sa atong paglawig padulong sa langit, ang gisaad sa Dios nga kinabuhing dayon para kanato. Ikaduha, ang pagtuman sa mga kasuguan maoy paagi nga kita makahupot sa kaalam o kasing-kasing sa Dios. Si Moises nag-ingon, tumana ninyo ang mga kasuguan, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inikadungog nila ning mga balaod, muingon sila, sa walay duha-duha, ang katawhan ning maong nasod, maalamon, o masinabuton. Ug sa katapusan, ang pagtuman sa mga kasuguan, mao'y maghatag og kasiguruan sa atong lugar didto sa gingharian sa Dios. Diya sa Ebanghelyo, from the Gospel of St. Matthew, chapter 5, verses 17 to 19. Si Jesus mismo ang nag-ingon, ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban, sa pagbuhat niini mahimong dako sa gingharian sa langit. So my dear brothers and sisters, why do we need to observe God's commandments? First, by observing God's commandments, we can reach our heavenly destination. Second, by keeping the commandments, people will know that we are God's people with mind and heart like His. And then thirdly, by following the commandments and by teaching others to do the same, we become great in the eyes of God. Baguhay lang mga igsuon, ato nadunggan kining makabalisa nga taho. May tungod sa usa ka lugar dinhi sa atong probinsya nga adunay gihimong laway nga pasundayag sa mga kababaihan. Kung kining maong taho adunay kamatuuran, kita manawagan sa mga kadagkuan sa maong lungsod o kaha sa mga kadagkuan sa atong probinsya. Sa paghimo og mga lakang aron kining maong salawayong buhat mapakgang ug dili na mahitabo pag-usab dinhi sa atong hamiling probinsya sa Bohol. Ang maong malaway nga buhat o pasundayag mga igsuon, usa ka pagpanamastamas sa Dios nga maoy nagbuhat sa tao ug naghatag kaniya og talagsaong dignidad. Atong hinumduman ang mga pulong ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Corinto.
ang atong lawas maoy templo sa Espiritu Santo. 1 Corinthians 6 verse 19. Sa malaway nga pagpasundayag sa lawas sa mga kababaihan, atong gihugawan ang templo sa balaang Espiritu. Mga igsuon, si Jesus nagsugo nato sa paghigugma sa isig katao, sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Ang mga nagpasiugda ning maong malaway nga pasundayag, walay pagtahod o paghigugma sa ilang isig katao. Dinhi ang mga kababaihan gihimong butang o gamit alang sa pagtagbaw sa kalaog o kaulag sa mga tao. This is wrong because here women are treated as objects, no longer as subjects or as fellow human beings. Gipahimuslan nato ang ilang kapobrehon, ang ilang kawadon, o ang ilang kahuyang. And to do such thing during a time when we are celebrating International Women's Month, when we are supposed to honor our mothers, sisters, aunties, and nieces, it makes it more inhuman and more reprehensible. Busa mga igsuon, atong iampo ang atong mga pangulo ug ang atong katilingbang bulanon nga magpabilin kitang relihiyoso ug matarong. Atong sundon ang mga kasuguan sa Dios ug mutabang kita sa pagpanudlo sa uban sa pagtuman niini. Please don't forget this. Once you depart from God's commandments, you are in a free fall.